Kaya ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Segundo Timoteo 3:16 ug 17. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Segundo Timoteo 2:15. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in Yah the Lord is everlasting strength. Isaiah 26:3-4. Heal me, O Lord, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved, for you are my praise. Jeremiah 17:14. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. 1 Peter 2:24. And I said, this is my anguish, but I will remember the years of the right hand of the Most High. I will remember the works of the Lord. Surely I will remember your wonders of old. I will also meditate on all your works and talk of your deeds. Your way, O God, is in the sanctuary. Who is so great a God as our God? You are the God who does wonders. You have declared your strength among the peoples. Psalm 77:10-14. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Psalm 23:4. For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. 2 Corinthians 5:1. For this is God, our God forever and ever. He will be our guide, even to death. Sa di pa kita magpadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni Kadlawa, gikinahanglan ang atong paggamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. Kitang mga magtutuo gimanduan niini nga 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang ka rin mo higala, nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. So sa hilom, magampo kita agi o pangandam stong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanipon ining lain na usam nga higayon nga imong gi andam ka namo Dios, kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala ka namon ng dapita sa makausapa. Kini gumikan lamang sa imong grasya. Gipabuhi mo pa kami, nagaginhawa pa kami, askil pa nga mo panglawas.
o lanti pa nga mong pangisip kining tanan gumikan sa imong gugma, imong pag-atiman kanamo, pag-amuma kanamo, kining tanan grasya. Dili kami takos ni o Dios. Salamat ngining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Aniyan sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon ini atong tun-anan, pagtulunan nga giuluhan nato og the doctrine of soteriology, ang doktrina sa kaluwasan. Okay? So, kagahapon, naghiskot mangitan ni atong kanang mga punto nga atong gisgutan kadtong ang atong mga kalag, ang tagsa-tagsa nato kalag is immortal, di na mamatay. So, once again, to look at this in the standpoint of believers natong mga magtotoo, and some of the things that indicate their everlasting existence. Kita hangtod naman sa hangtod magakinabuhi uban sa Dios. Now, unas tanan atong unang punto nga atong gihisgutan kagahapon, all believers possess everlasting life as a result of believing in Christ. Okay? So na nakitay dayon nga kinabuhi. Wala na katapusan. Kaduha niini, ang matag magtutuo na anay giandam nga kanang balay dito sa langit. Nagahuwat na kini kanato. John 14:1-3. And the word that is used for home din sa mga bersikulo, nagkahulugan kini og a large dwelling place, sama sa mansyon. So mao kana ang atong puloy-anan na dito sa langit. Hangtod na kanas kahangturan. Okay? Mao na ikaduha. Ang ikatulo, ang matag magtutuo hatagan sa resurrection body, lawas nga binanhaw in the eternal state, dito sa eternidad, nga kini that will house the soul mo ni kapuy-an sa kalag o sa tawhanong espiritu, human spirit. Na kana mabasa nimo sa 1 Corinthians 15:51-57 o sa Pilipos 3:21. Ang lawas sa magtutuo will be identical. Parihara yun sa resurrection body ni Ginoong Jesucristo. Anaa kini sa 1 Tesalonica 4:13-18. Ikaupat, ang matag magtutuo will have full happiness, hingpit, tibuok nga kalipay, o ang paghudyaka na unya dito, pleasure, kanang pag-enjoy na nimo dito forever, and therefore wa nay kasakit dito, wa nay pag-antos dito sa eternal state. Revelation 21:4. Unsa magisulti diya sa maong bersikulo? Revelation 21:4. God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more suffering, no more pain, no more death, because the old things are passed away. Og naapagyo diha sa Salmo 16:11 nga naa ang fullness of happiness. Salmo na 16:11. Revelation 21 ug ngadto sa 22, heaven will be
wonderful beyond description. Beyond description, di na nimo ka na mahulagway. O na ikaupat. Ikalima, ang matag magtotoo will be in the presence of God forever. Sa atubangan siya sa Dios hangtod. Revelation 22, 1-5, 2 Corinthians 5, 8. To be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corintios 5:8. Mo na ikalima. Ikaunom, ang matag magtotoo will have eternal reward, dayo ng ganti as a result sa iyang buhat sa divine good in time. Okay? As a result of the production of divine good in time. Ni ay 5 ka mga bersikulo kini nagahiskot ni ini. 1 Corinto 3:11-15. 2 Corinto 5:9-10. Roma 14:10-13. Hebrehanon 4:9-10. ug Juan 15:1-7. Okay? John 15:1-7. Now, matkunig kini ha, matay kini. The thing that differentiates believers dito sa eternal state, mao ang ilang mga buhat, matang sa ilang nabuhat. Kaya doon na may duha ka matang sa binuhatan na inumdum ka ba? This is a review. Ang Diyos nun nga binuhatan, which is in English, divine good, o tawhanon nga binuhatan, human good. Now, ang human good, gitandi kini og kahoy, kugon, ug dugami. Nga kung imong duslitan ka na, musilaob, mapaig, maugdaw. So, unsa may agantihan, di wala. Dili na ka na magantihan ka ng kining human good, tawhanon nga mga binuhatan. Na unsa may nakaingon ining tawhanon binuhatan. Ang usa ka magtotoo nga mo himo og maayong binuhatan. Okay? Gibasihan lang niya mga tawhanong mga pangunauna. Kalibutanon, tawhanon, mga dautan. Ang resulta, tawhanon nga maayong binuhatan. Manalaging tandi na sa kahoy, kugon, ug dugami. Wood, hay, and stubble. They are burned. Okay? Go up into flames. So, dili na magantihan. Ang magantihan ra, which is divine good, maura ni matang sa maayong binuhatan nga magantihan, rewardable sa Dios. Kay kinigitandi man ni sa kanang bulawan, sa to, silver, gold, precious stones. O kung duslitan mo na, masunog ba dahil dili. So, it will last. It will stand. Mo kanigantihan sa Dios. So, mo ito akong giingon mo nga, dili kita equal dito sa eternal state. Ang atong mga ganti, basihan ang atong matang sa mga binuhatan. Okay? So, every believer, magbantay ani nga kung nakita anticipate sa mga ganti na unya dito sa eternidad mo kana pabuhaton kita sa mga Diyos nun nga mga binuhatan aron ka na mo magantihan dito sa eternal state. Okay, kapito mo to sa kapito. Ang matag magtotoo ana ay dayon na nga panulundon inheritance. Sakto ba ning Bisaya? Panulundon o tingali
Mayroon kang kabilin. Well, depende ka na sa paggamit, okay? You can use kabilin or panulundon. Apa nakitang mga magtotoo, matag usa ka nato, aduna nakita eternal inheritance nga gireserban kanato, alang kanato dito sa langit. Okay? Every believer has an eternal inheritance reserved for him in heaven. And that is why ang matag magtotoo is referred to nga unsa manununod sa Dios, heir of God, o kanang joint heir of Jesus Christ. You see? Misalmot kita sa pagka manununod ni Ginoong Jesucristo. Roma 8:17, 1 Pedro 1:4. Ang matag magtotoo has an inheritance reserved in heaven. Muna ikapito. Ando ta si kawalo. Ang matag magtotoo will be kanang reunited with all other believers in heaven. So, anto magkita ay nakitang tanan nga mga magtotoo dito sa langit. Ang atong mga ginikanan nakamatay una. Ato tingali mga igsuon. Ato mga hinigugma. Okay? Kadto silang nauna. Okay? Kita ma-reunited uban kanila. 1 Thessalonians 4:13-18. 1 Corinthians 15:51-58. Now, dito sa langit, paminaw, in heaven, ang tanang mga magtotoo hingpit na, will be perfect. Nakasabot ka? Nakadungog ka na ito? All believers who are in heaven will be perfect. Wa na nang gitawag og flaws, kana ba mga kanang kaluyahon, mga kabakyasan, wala na. There will be no more flaws there. Everybody will say probably about everybody else, uy, labihan man imong pagkausab. Maingon ka tingali, ni bisan kinsa, maayo magyong pagkausab nimo. Dito sa langit, wa na'y kinahanglan og mga eraser o lapis, wala na. Ibaw ka nga no? Tungod kay ang tanan nga mga daotang mga gawi o taras, all of those negative things, kana mga negatibong mga butang, mawagtang na, totally gone. Kadungog ka? Kana ato mga kasaypanan, mga kaluyahon, mga apan, naging lang idiosyncrasies. Kanang tanan, mga negatibong mga butang, mahanaw na sa hingpit, totally gone. They will all be removed forever. Tangtango na ng tanan, didto sa langit, hangtod na nas kangturan. So, akong balikon. Let us repeat the emphasis on salvation, the doctrine of soteriology. Nga ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa krus, unsa man na? Kasaysayan lang. It's only history. But believing nga si Kristo namatay alang kanimo dito sa krus, mao na'y kaluwasan. So I hope na silsiling yun na nimo. Okay? Believing in God, dili gani na mo ipahagi sa kaluwasan. Kaya ang tanang tao mo yung tuo man ko Diyos. Now, believing in God is not the means of salvation. It is believing in Christ. Naibaw ka ba nga, no? Do you know why? Tungod kay ang Juan 14:6, John 14:6, si Ginoong Jesucristo mismo mingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Hindi magkamakadto dito sa amahan kundi kamuagi kang Ginoong Jesucristo. Siya man ang dalan.
siya man ang kamatuoran, siya man ang kinabuhi. Huwag makanto sa man, gawas kung pinagi kaniya. Now, okay, how does one enter the church? Sa lawas ni Kristo. Ang tumag, pinagi lamang sa baptism of the Spirit, pagbautismo sa Espiritu, na nas mga buhat 1:5. Ang mechanism nini, unsa may paagi nini, faith alone, in Christ alone. Acts 16:31. Pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay salvation has always been, always is, and always will be pinagi sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Akong balikon, nga ang kaluwasan dili ang pagbautismo, pagpamimbrog simbahan, pagsunod sa kanang gitawag nilang golden rule, by raising your hands, dili, or by walking down an aisle. Mao man ni sagad nilang ginaingon nga magluhod ka gikan sa pultahan ngadto sa altar kunuhay. Walking down an aisle by doing good, pagbuhat ng maayo, dili na. O pagsunod sa napo kasugo, dili ni mo ang pagi sa kaluwasan. Ang pagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Samtag na. O yun sa nila niya mga daang pakigsaan nga mga katawan, Old Testament people, yun sa nila pagkaluwas. Sa kanang pagtutok lamang by looking forward to the cross by faith. Pinagis pagtuo. O kita nga mga New Testament people, kita nangaluwas by looking backward. Lingi o natutong nilabay nga pagkamatay ng Ginoong Kristo dito sa cross by faith. Now, ang matag sakop sa kaliwatan sa tao, naa siya tulubagon sa pagpaminaw o pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Now, nahibaw naman ta nga ang Diyos ana siya mga pinadayag nga mga kabubuton, declared will. It is God's declared will nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao, matao pag-usab. Be born again. Naaman na sa 2 Pedro 3:9 sa gisulti diha. Ang Dios dili buot nga naay malaglag, nga naay usang malaglag, kundi ang tanan unta kanang maghinulsol shall come to repentance. Yes, sa 1 Timothy 2:4 sa gisulti, God wants all men to be saved and come to the knowledge of the truth. Na si Ginoong Jesucristo ra ang paagi sa pagkahilangit nimo. All other roads are detours to doom. Kanang masipyat ka imong dalan ngadto na sa kapildihan hinoon. Okay? Si Kristo lamang ang bugtong dalan ngadto sa langit. Ang Biblia tugan man kanato ni musunod nga kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23. Kitang tanan, why exception? Sadan, we are guilty. Romans 3:19. Kitang tanan stand condemned before God. John 3:18-36. Kitang tanan ubos sa silot sa gitawag og spiritual death nga mao ang eternal nga pagkahimulag kanato gikan sa Dios. Ephesians 2:5. God made us alive with Christ even when we were dead in transgressions.
It is by grace you have been saved. Grasya ra, nga kita nangaluwas. O ang ikalima, ang tanan, why mahimo to wipe out our own guilt? Wa? We are helpless. Romans 3:20 sa isulti. Therefore, no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. Now, Roma 3:23 sa gisulti ang tanan, kitang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So therefore, is there any good reason why ikaw nga di magtotoo, cannot trust Jesus Christ as Lord and Savior right now? Unsa may imong ikarason? Now, na may gisulti gani sa Roma 6:23 nga ang silot sa sala mao ang kamatayon. Ang pananggasa sa Dios mao ang dayon nga kinabuhi pinagi kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. See? Ang tao god through the ages, naningkamot siya na kanang nanlimbaso gid siya to bridge the gap in many ways. Sama pananglit sa pagbuhat ng mga maayong sa kaning pamimbrog relihiyon, paggamit siya mga filosofiya, ang iyang moralidad, kining tanan without success. There is only one and only one remedy niining suliran sa atong pagkaymulag, ang krus ra. Si Ginoong Jesucristo is the only answer to this problem of separation. Sa dihang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, iyang gibayran ang silot sa atong mga sala, and He bridged the gap from God to man. 1 Timothy 2:5-6 sa gisulti. For there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Na, diha pagyud sa Acts chapter 4 verse 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Na, Roma 5:12-21, Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. Now, we all have a choice to make. Unsa man itong kapilian, mudawat mata o musalikway sa iyang solusyon. Apan dinomdumi, whoever believes in Him is not condemned. But whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:18. Napagyon sa John 3:36. He who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son, kining Son, the Lord Jesus Christ, he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Sige na so Kristo mismo sa Juan 6:35 nagaingon, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Now, dili man physical food, but spiritual food, ang eternal life. There is total satisfaction, which describes the total salvation package. Verse 44, on sa gisulti, no one, negative volition cuts off the power supply to believe. No one. Kay ang pagtuo gud nining dili magtotoo, wa ni
kanang mapabuhi, not energized, not enlivened, not activated. So, it's non-appropriating. Muna ang versikulo 44 na no one come to me. Pag-ingon og come to me, believing na pagtuo. No one come to me except the Father which has sent me. Na. Ambot pasabot nilang sent me draws or attracts. Now, yet, to all who received Him, katong tanan nga midawat kaniya, to those He gave the right to become children of God, iyang yatagan o katungod, nga mamahimong mga anak sa Dios, even to them that believe on His name. John 1:12. Now, how can one believe when he does not know whom to believe in? Nanas Roma 10:14. Ang tao kanang nga mo salikway nga dili mohimo sa greatest decision, in fact the most important decision in life, to believe in Christ, kini siyang tawhana is choosing an endless nightmare. Wanay kahunungan, wanay katapusan nga kanang inunta murag unsa ni nightmare. Ano maglisod tag Visayan niya na. A person who spurns the one who suffered untold agony on the cross as his substitute has, naigingon sa in English, he has an appalling consequences. Ngilngig nga kanang sangputanan. Ang usa ka tawo nga nakadungog sa may balita sa kaluwasan ug iya kining isalikway niya sa Ginoong Kristo nga Ginoo manluluwas, kini siya nakabuhat sa bugtong sala nga di na mapasaylo. The only unpardonable sin kay kining sala batok sa Espiritu Santo. It is a sin against the Holy Spirit. Sabtagi na. O ato naning isilsil nga ang pagtagad sa usa ka tawo ngadto ni Kristo magadeterminar sa iyang eternal future. Sabtagi na, ha? So to believe in Christ, eternal life. But to reject Christ, eternity in the lake of fire. So, ang lake of fire, kining linaw sa kalayo, mao ni ang garbage dump sa Dios. It is God's garbage dump. Is the final destination sa yawa o sa iyang mga alalay, mga demonyo, o that is where unbelievers go. O adto sila magkinabuhi for all eternity. Now, dito sa katapusang paghukom, the last judgment, otherwise called the Great White Throne Judgment, ang Mateo 25:41 nagaingon, then he will say to those on his left, kantong dito sa niya, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Mo na isulti sa Dios. Now, the lake of fire is otherwise known as the second death, Revelation 20:14. Now, alang kanimo di magtotoo, tanawa ra God, sudo nga, try to glimpse into this torment. Torment kini and hopelessness, wanay paglaom. Nga kanang padayag diya sa Revelation 20:10b o Revelation 20:15. Tungod kay ikaw nga di magtotoo, migamit mas imong negatibo nga kabubuton to reject Christ as Lord and Savior. Ang Revelation 20:15 nagaingon nga, sanglit ang imungan di man makit-an nga gisuwat dito sa Lamb's Book of Life,
It cannot be found, written. Kay, imo manggisalikway si Kristo nga manluluwas, ikaw karon itambog na, ilabay na dito sa linaw sa kalayo, nga diin atua ang hingpit nga kangit-ngit hangtod, na ay hingpit nga pag-antos dito hangtod, na ay eternal loneliness, kanabang pagkamingaw, kinamingawan sa tanan, eternal unhappiness, dayo na nga way kalipay, eternal frustration, pag mahay sa hangtod, na eternal exasperation, anger, kasuko, kalagot, kapungtanon, wa na kay chance of escape, wala na, di nakakaiskapo, hangtod ka na diha, na ay kagot sa mga ngipon, na ay agu dito, weeping and gnashing of teeth forever. Ano na, hangtod na nas kahangturan. Mo bitaw ang atong Ginoo miingon siya, it is better off for an unbeliever to have never been born. May paning mga di magtutuwan na lang sila mga tao. Now, ang tao nga musalikway kang Kristo nga manluluwas o Ginoo is actually making God a what? Liar. Ila lang yung gipakabakakon ang Diyos. Diya mo na. Unsa kadakong tamparos, insulto, kanang pagpasipala. Mo kanay gibuhat sa misalikway kang Kristo. Actually, a person who rejects Christ is resisting God's will. Yang gipugnan yan. A person who rejects Christ is his own worst enemy. Nahimo siyang kaaway, kinagrabihang kaaway siyang kaugalingon. Unbelievers are eternal losers. Ayaw nakalimti. Hangtod na sila, mga pildiro. Wa may excuse ang tao nga. Tingali mo yun siya, wa man ko kaibaw kinsa ang Diyos tungkol kay wa may ning kanang padaya kanako, wa may nagpatinaw kanako, mao nga di ko angay itambog dito sa linaw sa kalayo. Pabasahan na siya sa Roma 1:18-20. Isungat na. Pabasahan siya na. Romans 1:18-20. Ang tinuod mao, ang tanang mga pagsalikway sa kamatuoran, pag-aruganti, mapahitason kadtong mga salikway. All rejections of truth is arrogance. Ug ang Diyos mismo nag-aandam na daan og kanang planos paglubong niyan yung mga dili magtotoo. Now, unsa may the worst conceivable way to die? Ibaw ka unsa? To die as an unbeliever. Ang pagkamatay, ingon nga di magtotoo mo na kinagrabihan nga matang sa pagkamatay. Now, ang mga dili magtotoo, di pagkasama ni sila sa usa ka tao nga hapit na malumos ba. Nanginahanglan siya unsa? Salbabida. He needs a life jacket aron siya dili malumos. Sama siya sa usa ka tao nga himalatyon. Unya sama tao nga hapit na siya mahug sa pangpang. So, naay mo kanang tanyag o mo offer niya tabang. Di siya magpatabang, so may tabo niya, naman na, mahuog siya. Tapos pangpang, mamatay siya, kaya man siya mo dawat sa gitunol nga tabang, tagaan siyang tambal, di man siya namatay. O sa usa nga kanang malumos na hapit, no, man niya dawata itong salbabidang tunol niya,
Mao na gitandi nato kini mga di magtotoo nila. Klaro kayo ang pulong sa Dios nga nagaingon. He who believes in the Son has life, kana eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. John 3:36. Og samtang dili pa ulahi mo nang tugon sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Nilang una kita kutob atong ipadayon ni ugma og daghan pa man tag pagahisugutan. Magampo ta. Ato karon iduko ang atong mga ulo, piyongon ang atong mga mata, samtang ato ipahinungod. Kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin, nining atong pagtapo karon pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. So ato ipahinungod kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala kinsa wa pa si Ginoong Jesucristo sa lang kinabuhi. Kini sila way paglaom, wa pa diha kanila ang kinabuhing dayon. Kining higayuna karon mo'y labing manungdanon, labing bililhong gutlo sa ilang kinabuhi. Gani sa tibuok nilang kinabuhi, alang kanimo higala nga di magtotoo. This is the most important time in your entire life. So samtang nagalingkod ka karon diha sa imong nahimutangan o nagapamalandong kon si kinsa magyud si Ginoong Jesucristo, unsa magyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagasulti ug ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kanako. Juan 14:6. Now, unsa pasabot niini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo. Mianhi din sa kalibutan, nagpakatao, ug sa samang higayon siya Dios. Way pagkakunhod siyang pagka-Dios. Ug matuod nga tao sa usa ka persona. Siya mianhi sa usa lamang katuyo. Ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Matud pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa katawo ngadto sa iyang mga higala, maong paghatag sa kawagalingon niyang kinabuhi alang kanila. Si Ginoong Jesucristo walang mohatag siyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya ito nagadumot kaniya, bisan pa niya ito mga Pariseo nga nagadumot yun kaniya o may kasila kaniya, namatay siya alang kanila. So, namatay siya alang kanila, namatay siya alang kanimo higala. Ang sumayanaan ni Ana, mga na katingali. Ang kamahinungdanon ni Ana, mao kini paminaw. Nga samtang nagabitay siya dito sa cross, ang Dios nga Amahan mibubo agi og pasangil kaniya. Siya nga hingpit nga Dios ug matuod nga tao, gibubo sa Dios nga Amahan ang tanang mga sala sa tanang mga tao ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ug gihukman siya tungod niya itong mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimos Ginoong Jesucristo nga puli ka nato. He was our substitute. Gihukman si Ginoong Jesucristo tungod sa atong mga sala. Ug may hinungdan ang atong mga sala, dili na isyo. Tali ka natong sa Dios. Nga naman, tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Musa, ayaw na pagunahuna sa pagbayad niyan to. Sanglit gibayran naman kadto, gani gipapas naman kadto silang tanan.
Busa, suma sa gisulti diha sa balaang kasulatan nga ang imo rang buhaton higala, ibaw kag unsa imong buhaton, maurang pag-angkon og relasyon ngadto sa Dios. Ug kini mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi nga imo kini mapanag-iya mao ang imong pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga imong bugtong og personal nga Dios ug manluluwas. Tuohi siya, siyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao kana ang unod sa maong pagtuo. Ug mao ra kana. Kay gihigugma mapag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Subuot ka bang makaangkon og kinabuhing way katapusan? Buot ka bang mahilangit higala? Maora kini ang bugtong paagi nga imong maangkon kini og mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Ni imong pagpatinaw kanamo bahin sa kaluwasan. Salamat o Dios sa imong grasya. Kaya ang kaluwasan, grasya man, dili among binuhatan, dili imuha ang tanan o Dios nga gibuhat alang sa among kaluwasan. Salamat o Dios. Nining among pakigambitay sa imong mga pulong. Nining among Bible study through the YouTube Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.